ko lang i-share ninyo akong life as a worker sa unang mga madi. So since 2020 na siya madi is nagbanding ni sa among co-workmate. So maraming best friend diha, mara sa mga igsuon no. Pero lalahi may mga ginikanan. Pero sa mga karaman mi ka company mga madi. So gamay ra namang company na madi mo, gamay ra sa madi. More on namang madi is mga girls. Yes, kaya nga mo ang company is ginahan sila mga babae, di sila naglaki kay mga girl biyan nilang mga kuan chumahanti sa mga gwapo ug mga sexy. Nga namin mga pretty pinangga sa mga company madi kay gila librihan nila og dinner. Yes, nag-dinner media sa Barangay Soul Kilid pod sa mo ang giworkan. Di sa work ko sa hotel, no, diya sa Puentes Minya. So ang kilid na is kanang nakita ninyo nga nakakuan og white is mo na mong hotel, tapos sa misa gawas kinangaan mi og some gypsel. Nga na mi kabandingan na no, so wala pang hina and so wala pa tong mag-COVID, starting na tong COVID madi is na-close naman namang hotel. So mo to nag-file og bankruptcy na but siya na. So mo na no, lami kay among kaon ana, syempre. Kay anli ba kay na no, nya 349 pa na before ato madi. Anli na siya madi, anli na siya mga pork, anli na sa mga salads, dishes. Grabe kalami. So nga mo ang kuan na madi is nag-cook sad mi ana, tapos nakawis life free water, free nesty. Diha jud ko na alamian sa kaon madi ang kanang salad madi, corn salad madi o cabbage salad nga grabe madi. Nga na mi kabanding ngay madi. Hili jud ko video sa una ba jud hili jud ko video madi. So wala pa sad ko magkuan diri sa Facebook madi. Sila ko video no. Idihan mo ko na ma-update akong live madi before. Kana na ko siya memories ang lumanan lang ba. So kini sa nice dugay na gini nako ni pag okay na ko is na ko mga video sa una. So ako lang siyang nahog siya memories ba niya. Ako isa ni siyang i-upload madi kay base niya wa ta kay base panahon atong cellphone maguba. Masorente na ba ya? Masayang kay ang atong mga memories nga wala lang. So dapat siya is ako siya i-upload unya para na ko memories sa mo ang friends sa una banding. Nga na magbanding madi. Katawa dito. Magbanding mi madi sa bisag nangaon mi madi magyahangin mi katawa madi ning dili lang gid focus kay sa may sa work, di kami focus sa work madi, focus mi sa mga bonding time na madi, mag-party, mag-birthday madi, yes kanjo mi madi kanang nang magtinabangay mi madi ba is kanang mag-chip in kay birthday niya, birthday nako kanang nabi makita madi mag-surprise madi may imuhang ka-workmates, okay ka ma-surprise pag dinas like hatag sa imo sa madi kanang simple celebrate lang ba diha sa inyong company ba kanang kamukha ragod kay layo ba sa inyong mga parents madi, labi nako layo kanako o kanang atbang babae madi sa madam madi na layo kay lang sa Mindanao. So nga na mi magbanding kanang open lang kay nga na ba kanang dili lang kanang marites sa mahilig may mga marites madi pero dili man kay may magdaot tayo madi sa madi kay pila ra man kabok dra madi oy upat ra taon mi kababay o lima rin mi kababay da madi. So kana naka brown madi sa mo nang mami lami pa kay naman sexy mani hot mama kay naman di. So na siya duha ka anak madi. So kami ana madi so kami mga anak ana so kami mga kaituyan mga lami pa kay mga klawas na naman di. Di may hanam mo maedad madi di ba? Nga ako na madi is lami kita care madi syempre madi kay na broken man ta ana charat. O di man nagparibang ta madi ngayon madi sa riband tapos nagpa-color ka na madi. Di sexy ko ta nag-gym sa kana madi. Pili na beta madi charat. Nga madi kay ko ano na madi natanggal atong pag-gym na madi kay mahal ba ang gym madi tapos ang pagkaon madi grabe ka anli madi. Gabi na ni question madi lami kay kaon madi. Kay nga na may madi kunay pagkaon madi mag tinabangay mi kanang salusaluhan mo madi ba. Nga na ka sadya sa una madi nga nag-work pa ko na gumames na lang ni mga ka-workmates pa dito tungod kay pila na mga katuigon sa mi nakita halos na karon nga nami mga itoy. Iya na mig kuan madi pamilya madi iya na mig trabaho madi. So iya na ko nang balay nga mo mga kagmao ni madi. Pero grabe na magbanding madi na. Happy ka namang person na rin. Yes, lami kita katawa tra madi, lami gutag hair madi, lami patag madi. Di ba? Lami patag body shape ana karon madi. Mura na tag baril nga dili mahigot madi. Lahi ra gid nga anak madi no. Kung wala pati anak madi grabe na to ka sexy madi. Syempre madi pwede ta malito kaon madi kay nga naman dili pa ta mabughat madi pero karon madi litiliti na og litlit na kaon madi. Grabe na kabughat nimo madi. Mura na gatong kanding nga marapas mo madi. Kay di ta pwede maglitlit og kaon madi kay natay itoy madi. Nagtutoy madi. Dapat ang atong tiyan madi is full pack ni pirmi. Sama sa tong bilbil madi nga burot sige na nagka full pack na tong bilbil madi. Di gid na kalikayan di ta mo kaon madi kay na maratag mabuang ani madi kun di ta kaon madi. Di ba? Ga karon madi. Syempre madi. Sexy gyapon ta madi. Sige na og lantaw ning video madi bagigutom jud ko ani ba. Gimingon ko kaon ani madi pero karon madi di na ta kaon madi kay layo kay Cebu madi natas Toledo natas bukid madi. Asa mi karon ato prodahon sa Hagonoy. Pero bitaw lami jud kay kaon nga ni maratag mag-craving man sige tan-aw ani mga video natong hanggang kaon lami mga buwan ginamos amaho. Wala budget madi kay dayak na tayo ngora nila dayak per lang na gina namin yun at least madi nakakaunta sa una madi no sa wala pa ta maminyo madi di ta magignorante madi lamay katang kaon